Ayo. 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 Kodapya. Ano naman po pihala ni Ingat sa ada si Domingo sa hapon niya wala na po diri. Sibat na po siguro to. Ayo. Ayo. Kodapya. Ayo. Sigado. Nakaw na sa tumpa. Ano mo na sa panitaon eh? Sige, ginisig sibat-sibat ba? Na, palibot na siguro na sisiyang saan. Ayats, kami na kayo niyats. Uy, wala ko'y kwarta. Ano mo may kwarta? Hindi na akong kudap niya, kaya malilito ko. Hindi na kayo yung pang-bakot. Maningit ang kudap niya? Ay, sud po diyan. Kadawag makang maningit po, no? Oo. Ha? Si Kudapia? Okay. Nakita naman doon ako din gani ha? Kasi tumangga. Yan. Ano ito doon na ako ang balay? Ano na Peter? Nagpahingon na dito pa yung sisbilaan. So, sa dito. Ah, siguro siya giyatuan dito. Kasi nana siya gitisbilang anak. Ano? Tapos si anak. Naka mo ko anak kaya siman mo gumbana na. Nga, kalisod mo na siya nga. Siman din ang bana-ana. Ako mo ka nag-alote. Ako sa yung tuyo ni Kudapia. Maningil gani ko, no? Mula ko kainin mo eh. Eh, maningin. Agay! Ganit mo! Ganit mo na mo bayan! Ha? Ganit na mo bayan! Na ako nagipatawag sa barangay. Halakan! Uy, na! Naniso ka ba na? Ganit mo na bayan! Nga na niya pag-isog siya. Hala! Wala ni mga ito na sikilan! Ito na sikilan! Kaya dito ka ron, nagpay tumangga! May ka nakubanta dito, George. Ha? Tumangga dito! Ipang laki na. Maninggalan ni dagko kay mga bato. Ang ipautang may muskudap ya. Hilop. Kada kang yaw-yaw na nga ipautang, kwartahan ka na iyang bana. Kwartahan ba uloy takot-takot na magina karon. Nasa ko bitaw ni mo ron. Ay dito, ang tabok na dito, buntod ron. Ay, kamuhay ni bakyari ni Juan ni pagitag ko Pero kapag uban sa kaskuha, alisan mo na, amiga ko ta. hindi na masigi yaw-yaw. Yaw-yaw, ipautang mo. Na, tanawa na lang sa ng dalanan diri. Ganina kabatuan karon. Kana po'y sapa. Ah, ang ani ba mo ka diri nga may sa paan bisig pindalan diri. Kulay pag Na, bisig pindalan diri na, mahagong gusto si kang yaw-yaw dalan na. Ako ipimbuto diri. Na, Kita ba ko kabalo anak? Kita ba rin ay kabana ang niya dapat development. Tamo ayo Uy, may hihingi ka na kay bato diyan na, mahagong ka ng tubig na. na. Ala kita ako mo ginapat ko sa diri sa batuan. Naabot ta lang niya. Ano kakita ka to niya, di makakita to niya. Pastilan aha naman sa mga hagian. Utam, moha, it's passing ron ba? Sa padungdalan na ni. Uy, mo ba kaya ni Chris? Kapiktura ni kabuntot ba? Iniyabag, yuho na ba yan puro? Hindi may sapa dito ginawa. Untog. Na, kasi sa pagtulang, tago. Na, tunawa daw. Ka ayo, maski gud lugar og lima na kabuk inyong anak. Parang gabri ni Jun ang gabo si pare. Grabe kay sa nang ina sa ka pare oy. Nara de ka dere. Nakalimot ka. Nakalimot ka. Ano mo siya susunod ka? Imo utang. Utang, Utang mo, ha? utang mo. Kuya ko di makalimot ka. Domingo karon moy mo saan sa barangay? Abot ka dire. Di pa ningon ko sa iyo. Naay nagtudlo. Naay nagtudlo na ako Domingo. Usa ka muli dito. Muli pa ka dito, dili na. Muli lang ko sa balay. Dali ka muli o Pag muli hapon ako kanina ko, Hapon na. Domingo. Domingo
Domingo sa hapon. O hapon. Kung dili mabuntag Hapon na. Domingo Ah, gyud. dili, bayad. Sika. Di ba pakod ko ano? Dako kay kang aluti. Dako kay kang aluti kay siman yung Wala banat. kailangan ko sa O nya, wala kay bayad. Wala Bayad sa kailangan. kuha. Di ba Baga kay ganyan kang pasay mo? baga kay kang naw. Di ba ganyan pasay mo? Kapalautang Magulat kay ka. ka. Imasilingan ka. Magulat ka kay wo. Ya, ikaw yung masilingan to. Palautang ko kuno kayo. Palautang ko kuno. Ayo. Palautang ko. Dili ka mabuntag. Ero, Domingo ano na gyapon ko na. ang patay mo. Domingo gyapon na. Wala pa naman na-expire ang ako. Di kami di ka sa inyo. Ha? Ipapiso to ka. Ay sus! Ipapiso. Di mo man kong hadlok pa. Wata ka gid Hadlok pa man palima. Wata ka gid hadlok kay mao na imong gipebato sa barangay. Padlok lang. Ako na mong balian ta Hadlok kaso. lang. Dili. Ipakaulawan ko nimo dire. Ipakaulawan ko nimo dire. Wala ura ebidensya. Ipakaulawan ko nimo dire. Nakoy medical. Nakay pinirmahan dito. Ipapiso. Saan magkita ta? Magkita ta sa bisan asang korte. Ato bangon ta kawa ko madlok nimo. Kingnan nga ka na magulat ang sa balay kay Domingo. Domingo pa mangyapon karon di ba gaw? Domingo pa mangyapon karon kun dili mabuntag Domingo na kun dili maabdan og kanang buntag karon. Magabi hantod sa alas 12 sa gabi Domingo pa mangyapon. Bugo. Grabe ka bugo. Ina na ko nga Domingo. Wa ko naging nga oras ko Domingo. Domingo. Sus. Makahay blood. Tubig dito lang ka. Makahay blood ka. Makahay blood ka, makahay blood. Ginoo ko. Gikuan pa ko ni Dagyo, iya pa kong gikuan daw. Iya pa kong gibira. Lagi kang gibira. Gibiro na iya kong bugaw. Sus. Bastos ka nga bayot, bastos ka nga bakla. Grabe gid basta mga bakla, mga bastos gyud. Basta mga Pantay bakla. lang ka, tubig. Di na ko mo dito gaw eh. Di ko mo dito gaw kay basin iya kong ugma na ko muli. Basig atangan ko ni dito. Basig atangan ko Dili niya. lang ka matulog. Di na sa ko matulog gyud. Dili lang sa ka matulog. Dili Isa sa- ko ibasin maunsa pa ka. Imbis manipayo na kay tagay na gaw, manipayo na kay tanawala atong kalipay. Lagi. Iputol sa mananap. Pasal dito. Dili lang ka matulog. Pagluwag na dito lang ka. Iputol sa mananap.